gihugasan. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad halang ka namo. Ang tanan namo kasalanan sa dugo mo Dios gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok namo nga kasing-kasing magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad halang ka namo. Ang tanan namo kasalanan sa dugo mo o Dios gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok namo nga kasing-kasing pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Mayong adlaw mga igsoon ko diha sa pagtuo. So karon kay dako na pud nga kahigayunan nga makagahin na pud ta og oras sa pagkat-on og pagsuta og pagtuon kung unsa ang mensahe sa Ginoo para sa matag usa sa atong kinabuhi. Atong tanawon nga diin ang atong kinabuhi is mura ni siya og lumba. Mura ni siya og dagan. Though makaingon ta nga diin dili mi ni siya padali ay kung kinsa ang una nakahuman, pero dagan siya nga lumba nga diin kung kinsa ang makalahutay, nga diin maabot gid siya sa kinalasan sa finishing line, nga diin nakalahutay siya, nakasurvive siya, wala siya ni give up sa tunga-tunga. Di kung ato siyang tanawon sa atong relasyon sa Ginoo, ingon na po na siya. Dili ta pwede nga diin nakigrelasyon ta sa Ginoo tapos muhunong ta sa tunga-tunga. Imposible kay na siyang makaingon ta nga diin makaagto ko, makasulod ko sa gingharian sa langit. Kaya na ko maayo kay kong tao, daghan kay tag pwede nga mga rason nga pwede natong masulti. Pero usa lang ako ipaabot sa matag usa nga diin kung ganahan ta makadawat sa ganti, ganahan ta nga diin makalahutay ta, ganahan ta nga diin malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Mao ni siya nga diin atong ikinabuhi ang atong kinabuhi sa matag adlaw. Og mga lagad ta sa Ginoo, seryoso ta sa atong relasyon og dili ta mo hunong, dili ta mo undang sa tunga-tunga lamang sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang ako ang iyaan kagahapon lang kay nakabsan siya sa iyang kinabuhi. Makaingon ko nga grabe lang kamubo ang kinabuhi sa tao. Ang pinaka-importante
sa panahon nga kuhaon sa Ginoo ang atong kinabuhi, at least man lang proud ta nga makikita sa Ginoo. Mao nang akong pangutana kanimo karon. How about kung kuhaon sa Ginoo ang imong kinabuhi? Andam ka ba? Excited ka ba makighimamat sa Ginoo? Excited ka ba magigatubang sa Ginoo nga proud ka nga imong gigamit imong kinabuhi para sa Ginoo? Or basin nihunong ta sa tunga-tunga sa pagpangalagad, wala tini padayon sa dagan sa lumba sa kinabuhi. Mao nang atong mensahe nga atong pagkakatunon karon. O kung naapod mo Biblia diha, palihog og abli diha sa libro sa Lucas, kapitulo 9, bersikulo 51 hangtod sa 62. Balikon ako sa libro sa Lucas, kapitulo 9, bersikulo 51 hangtod sa 62. Ang pulong sa Dios nagaingon, sa dihang nagkaduol ang mga adlaw nga si Jesus mukayab na sa langit, nausa ang iyang hunahuna sa pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga nag-una kaniya og nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan wala mo dawat kaniya ang mga tao didto tungod kay nagpadulong man siya sa Jerusalem. Sa pagasayod niya niini, ang mga tinun-an nga si Santiago o si Juan miingon, Ginoo, buot ka ba nga mosugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron mga sunog sila? Si Jesus milingi og gibadlong sila og mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, "Mosunod ako kanimo bisan asa kamo adto." Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milu may taguanan ug ang mga langgam may mga salag apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao." Ug miingon siya sa laing tao, "Sunod ka nako." Apan miingon ang tao, "Ginoo, maulion na ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Pasagdi ang mga patay nga mulubong sa ilang mga minatay, apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios." May laing tao usab nga miingon, "Mosunod ako kanimo, Ginoo, apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay." Kinalasan nga bersikulo, si Jesus miingon kaniya, "Kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magsigig lingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios." Ang Dios nagapanalangin ang daan sa iyang mensahe. Magaampo ta. Ginoong Dios, labing gamahanan, balaan nga Dios, Ginoo, salamat Ginoo sa kahigayunan nga kami makatuon na pod sa imong mensahe. Ginoong Dios, ako Ginoo nagaampo nga diin uban sa nagpanlihok nimong balang espiritu. Tuguti o Dios nga din ang tanan nga namati karon, ang tanan nga maminaw karon sa imong mensahe, makadawat Ginoo og makaambit og maaplikar ang mensahe nga imong ipaabot sa ilang kinabuhi. Tuguti o Dios imong mensahe makigistorya sa matag usa, badlunga, sutaa Ginoo og imatarong ang matag usa pinaagi Ginoo sa imong nga mensahe. O Dios, dalaygon ka ni bisan ako ubos sa tanang ubos nimong alagad, gamita ang ako mga ngabil sa pagsulti sa imong mensahe. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. So karon ang atong mensahe, ato ni siyang giuluhan og dili ka makasunod sa Ginoo sa katunga lamang. Kinahanglan humanon jud nato siya. So nakoy pangutana, ngano imo man gitawag si Ginoong Jesucristo nga Dios or Ginoo? Ngano imo man siyang gitawag og Ginoo? Tungod ba kay masangpit nimo siya sa panahon nga naa kay panginhanglanon? How about sa panahon nga nalipay ka? Tungod ba kay maunay naandan nga nadungog nimo sa imong mga lulo, sa imong mga ginikanan nga nitawag sila, ni sangpit sila nga Ginoo?
or unsa man ang mga pipila ka mga rason ngano imo manggisangpit or ngano imo manggiila nga Ginoo si Ginoong Hesukristo. Ngano imo manggisangpit or sa panahon nga magampo ka, mosulti ka og Ginoo, ngano man. Siguro daghan kay ta mga rason, pero how about ang rason nato is atong gisangpit nga Ginoo siya, tod kay Ginoo siya nga tag-iya sa atong kinabuhi ug siya ang nagahatag ug siya magakuha sa atong nga kinabuhi. Atong gisangpit nga Ginoo siya, tod kay wala tay mabuhat kung wala siya dili siya motabang nato. Nisangpit ta Ginoo siya, tod kay siya ang nasayod sa tanan. Nisangpit ta nga Ginoo siya, tungod kay naa sa iha mga kamot nagapanglihok ang tanang mga butang. So ato siyang tan-awon, mao ni siya. Usapod sa mga bersikulo sa moatras tag 3 ka kapitulo gikan sa atong gibasa sa kapitulo 6 sa libro sa Lucas bersikulo 46 nagingon po diri nga diin si Ginoong Hesukristo miingon ngano gitawag man ko nimo Ginoo, Ginoo apan wala ka nagatuman sa ako mga sugo. Ngano imo kong gitawag og Ginoo apan wala ka naminaw sa akong gisulti. Kani siya nga mensahe is nakigistorya sa tanang mga Kristohanon, sa tanang mga tao nga nisangpit sa Ginoo. Majority, if dili tanan, or maybe tanan nga nagsangpit sa Ginoo. Nagsangpit sa Ginoo, ug mao ni siya ang pangutana sa Ginoo. Nakahinumdum ba ka maski kausa lang sa imong kinabuhi? Nga diin nakaingon ka nga wala ka nituman sa unsa ang sulti sa Ginoo. Nakaingon ka nga diin kabalo ka unsa ang sakto pero imong gipili kung unsa imong gusto. Kabalo ka unsa ang kabubuton sa Ginoo pero imong gipili unsa imong kabubuton. Kabalo ka unsa ang kalipay sa Ginoo pero mas gipili nimo ang imong kalipay. Kaning mga butanga. Ug mao ni ang giingon sa Ginoo ngano imo siyang gitawag og Ginoo apan wala ka nagatuman sa iyahang mga sugo. Tungod kay sa panahon nga mosangpit og Ginoo, dapat atuan ni siyang backupan sa atong kaugalingon nga diin kun isangpit og Ginoo, kumusta man ang ato ang mga binuhatan? Kumusta man ang ato ang mga sinultihan? Nagpakita bapod ni siya nga nisangpit og Ginoo, nagpakita bapod nga di ang mga tao nga nakakita ba sila nga naapoy Ginoo sa atong kinabuhi? O di ba kan isangpit lang ta og Ginoo in a sense nga Ginoo siya og naatay pangayoon? Unsa may tan-aw nato sa Ginoo Genesis siya? Nga din imong hikapon ang takuri tapos nahimo gawas diha your wish is my command. Dili ingon ana. Ang Ginoo nato dili siya small g God or gods. Ginoo siya capital G God, YHWH Yahweh. Siya ang Dios nga nasayod sa tanan, siya ang Dios nga tag-iya sa atong kinabuhi. Takos siyang sangpiton tungod kay siya takos man sa tanang pagpasalamat, sa tanang pagdaig, og siya lamang ang takos og wala nay lain pa. Ug mao nang ato nakita niini nga mensahe samtang si Jesus Christ, si Ginoong Hesukristo, naglakaw siya padulong sa Jerusalem. Ato siyang tanawon bersikulo 51 sa dihang nagkaduol ang mga adlaw nga si Jesus mukayab na sa langit. Nausa ang iyang mga hunahuna sa pag-adto sa Jerusalem. Unsa may pasabot niini? Pag-adto sa Jerusalem, pasabot niya nga din si Ginoong Hesukristo andam na siya, kabalo siya unsay paingnan niya, kabalo siya unsa ang Jerusalem. Nga din didto sa Jerusalem is mamatay siya, mag-anto siya, lutuson siya, bugal-bugalan siya, ilansang siya, mamatay siya, nasayod siya ni ana. Pero padulong siya didto para unsa man. Para sa katumanan sa kasulatan ug para pod sa kaayuhan natong tanan. Atong makita diri nga diin samtang padulong si Ginoong Hesukristo sa Jerusalem. Atong nakita nga din naay tulo ka klase, naay tulo ka lalaki nga nangutana ni Ginoong Hesukristo. Do sama sila, naa sila mga batasan, pareho sila og batasan. Ganahan sila nga diin mosunod ning Ginoong Hesukristo, pero dili sila ganahan nga diin si Ginoong Hesukristo ang magbuot sa ilaha. So ganahan sila, sama sila mga batasan, ganahan sila nga Lord, ganahan ko mosunod nimo, mauni, pero wait sa time sa nana ba? Sa kinalasan pwede ba nga tugutan ko nimo mouli sa ako? So atong tanawon ang tulo ka lalaki unsa man ang mga ilang gipang istorya ug atong tanawon unsa man ang mga pagtulunan nga atong makutlo o gikan niini nga mensahe.
Una, mao ni siya nga diin ang pagsunod ni Ginoong Jesucristo, ang ato ang kaharuhay wala na nakadepende sa atong kaugalingon. Kaharuhay or comfort. Ang atong kaharuhay wala nakadepende sa atong kaugalingon, kundi nakadepende siya ni Ginoong Jesucristo. It means nga ang ato ang kaharuhay atong gibutang ni Ginoong Jesucristo, kung ato siyang tan-awon niini nga mensahe mao ni siya. Wala o dili mahimong haruhay ang atong kinabuhi kung wala si Ginoong Jesucristo sa atong kinabuhi. Ang mga langgam is naa siya sa hangin, ang mga isda naa siya sa dagat. Kung ang langgam ibutang nimo sa lawom sa dagat, dili siya mabuhi. Ang isda po ibutang nimo sa hangin, dili po siya mabuhi, mamatay siya. Ang atong kinabuhi is gikan sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y naghatag niini. Gibuhat ta sa Ginoo para mahimutang attach sa Ginoo. Kung na-detach ta sa Ginoo, kung nahilayo ta sa Ginoo, patay ta at ubangan sa Dios. Ato makita nga diin, ang tanan na to mga, daghan kitag mga plano sa kinabuhi. Daghan kitag mga ganahan ko maasinso, ganahan ko mauni, daghan kay ko mga buhaton sa kinabuhi. Pero dapat atong tan-awon nga diin, unsa man na siya. Mga butang ba nga desisyon, mga plano nga ang Dios nalipay niini? Or nalipay ko niini, bahala magkahuwad-huwad ang akong kinabuhi. Tungod kay ang pagsunod ni Ginoong Jesucristo, atong gihatag ang atong katungod nga malipay ni Ginoong Jesucristo. Ang atong kalipay naa atong gibutang ni Ginoong Jesucristo. Nganuman, ang pinakadelikadong butang sa kinabuhi sa tao nga diin, ang iyahang kalipay makadepende sa mga butang nga naa sa kalibutan. Okay lang na siya nga malipay ta sa mga gagmayng mga butang. Okay lang na siya malipay ta naatay balay, sakyanan, bag-o nga sanina, bag-o nga cellphone, gadgets. Okay na siya malipay ta ingon ani mga butanga. Pero ang akong pangutana is, asa man nakapundar ang imong nga kalipay? Nga diin, kani mga butanga kung mawagtang siya, is naaghapon kay kalipay. Ato siyang sabton, mao ni siya. Wala ko ningon nga di ka pwede malipay sa imong pamilya. Pwede ka malipay nga naay mong pamilya. Masubo pa maganita kung kuhaon sa Ginoo ang mga minahal nato sa kinabuhi. Masubo pa maganita nga nibiya na sila nato. Malipay man ta. Pero ang gusto na ko ipasabot, ang pundasyon, asa nakapundo ang imong nga kalipay. Tungod kay ang kalipay, gihatag sa Ginoo sa toa para malipay ta. Kung ang Dios ang atong kalipay, bisan wala ni mga butang nga is magpabili ng atong kalipay. Pero if ang atong kalipay nakabase siya sa mga butang nga nasa kalibutan, malipay ko tungod kay nay kwarta, malipay ko tungod kay maoni na ako'y mga butang ngayon ani, malipay ko tungod kay maoni, and then, how about kung wala ni mga butang nga, dili ka malipay? Okay raman, malipay maghapon pero naalang ang kaguol. Yes, indeed. Pero akong gusto ipasabot is, bisan pag magkahuwad-huwad ang kinabuhi sa tao, natay kalinaw sa atong kinabuhi, natay kalinaw sa atong kasing-kasing tungod kay ang atong kalipay wala sa mga butang nga naa sa kalibutan, ang atong kalipay naa sa Ginoo. Ni bisan pagkuhaon ng atong kinabuhi sa Ginoo, kana siya kalipay na nato. Nga din koyog na ta sa Ginoo. Atong tan-awon diri nga diin, kaning tawhana is grabe kay siya kapaspas na ingon nga, yes Lord, musunod ko nimo. Ana siya. Pero kung atong tanawon sa 50 City, versikulo 50 City ug 58, samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, musunod ako kanimo bisan asa kamo adto. Grabe kanindot nga istorya. Musunod ako kanimo bisan asa kamo adto. Si Jesus miingon kaniya, ang mga milo or kanang sa English kay kaning mga facts, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Pasabot niya na ningon si Ginoong Jesucristo nga diin kani mga mananap, kani mga hayop naa sila'y tarong nga higdaanan, naa sila'y kapahulayan, naa sila'y comfort, naa sila'y kaharuhay kung asa sila sa panahon nga diin mo gabi na naa sila'y kapaulian.
Apan ang anak sa tao si Ginoong Jesucristo is wala man gani siya ay tarong higdaanan. Ang gusto ipasabot sa Ginoo mao ni siya. Sa panahon nga mosunod ta sa Ginoo, wala nag-offer ang Ginoo nga grabe kaharuhay ang imong kinabuhi. Tinuod na siya nga atong ibutang atong kaharuhay, atong comfort diha sa Ginoo. Pero atong tan-awon ng atong pagsabot nga diin, ang kaharuhay wala siya gisalig sa Ginoo sa atoa nga diin sa kinabuhi, nga diin kung mosunod ta sa Ginoo mahimot ang haruhay. Nga diin kung naatay mga negosyo, boom, mo grabe ang atong negosyo, kandi kung mga lagad ko sa Ginoo maayo ko sa akong mga sakit. Kung mga lagad ko sa Ginoo is mahimong daghan ko ginansya sa akong negosyo. Dili ingon ana. Tungod kay kung ingon ana ang klase sa ato ang pagsimba sa Ginoo, balik ta sa akong pangutana sa pagsugod nako. Ngano imo siyang gitawag og Ginoo? Gitawag ba nimo siya Ginoo nga lagad lang ka para maayo kasi mo mga sakit? Nangalagad ba ka sa Ginoo para kay mahadlo ka, maupay pagsugod sa imong negosyo tapos basin ma-bankrupt, or ongoing imong negosyo tapos naay kompetisyon or naay problema tapos mahadlo ka malugi? Or unsa man? Di ba mas nindot nga diin nangalagad ta sa Ginoo tungod kay nakaila ta kung kinsa ang Ginoo. Nangalagad ta sa Ginoo tungod kay nasabtan nato nga Ginoo siya. Nangalagad ta sa Ginoo tungod kay nasayod ta ni bisan usa ka butang walay kita mo ipanag-iya niini. Wala, kundi ang Ginoo mo itag-iya niining tanan. Muna nangalagad ta sa Ginoo. Dili tungod kay natay giapas sa Ginoo. Kung ayuhon ka sa Ginoo sa imuhang sakit, bonus na siya. Kung i-bless ka sa Ginoo sa imuhang mga negosyo, bonus na siya. Ang pinaka punto mo nang nangalagad ta sa Ginoo tungod kay nailhan nato kung kinsa ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Tungod kay kaning kaharuhay or kaning comfort, mao ni siya ang wala ginasulti sa mga Kristohanon, pero nahimo na siyang Diyos o nahimo siyang idol sa mga Kristohanon. Toy kay usahay na mga Kristohanon moingon nga busy kayo ko, dili sa ko maadtog simbahan. Kapoy kayo ko, dili sa ko mo-attend og Bible study, prayer meeting. Kapoy kayo ko, unya na lang ko moadtog simbahan. Sige lag unya. Daghan kitag apan tungod kay nga naman, atong giapas ang comfort, atong giapas ang kaharuhay. Pabor ko, ngano kapoy man kay para nato ang paggahinog oras sa Ginoo. Nga din ang Ginoo mo naghatag sa tanang oras nga naa nato. Ngano maglisod kay taghatag og panahon sa Ginoo 5 minutos, 30 minutos. Nga din ang kinabuhi man gani nato nga naa karon samtang buhi pa ta ang Ginoo mo naghatag niini. Pero sa panahon nga atong ihatag balik ang oras sa Ginoo. And mao ni siya nakanindot ha. Tungod kay usahay masayop magud ta sa pagsabot. Ang mga tao nihatag og oras sa Ginoo dili sa ingon nga din ang Ginoo nag-apas sa atong oras. Nihatag tag-oras sa Ginoo para na sa atong kaayuhan. Dili tungod kay ang Ginoo is maka-benefit siya nato. Kundi dili nihatag tag-oras para maka-benefit ta og mas mailhan nato kung kinsa ang Ginoo. It's for our own good. So kung nigahin tag-oras para sa Ginoo is mas maayo pagid siya tungod kay ato na siyang gibuhat. Dili tungod kay obligasyon nato nga diin nagbuhat ani ana as if nga nag-required ang Ginoo nga mauni. Tungod kay nahigugma ta sa Ginoo, tungod kay nasabta nato ang kamaayo sa Ginoo. Kana siya, di na siya nato matawag nga requirements. Kana siya by product na siya. What I mean is resulta na siya. Tungod kay nakasabot na ta, given na siya, naa na siya. Normal ra na siya. Mao na siya. Mao na siya ang mensahe. Mao na nga kinahanglan nato i-rebuke kung naa may mga comfort nato nga diin wala na sa lugar nga mao na ang comfort nato mao na nakababag nato nga diin mugahin tag oras sa Ginoo tapos nakababag nato nga ay ganahan kog comfort, ay ganahan kog maharuhay, ganahan kog relax. Kapoy kay ko Lunes hangtod sa Biyernes nagtrabaho ko. Karon pahuway sa ko. Mao gani, Lunes hangtod sa Biyernes nagtrabaho ka. Wala kay oras sa Ginoo. Gahin og oras sa Ginoo sa panahon nga wa na kay trabaho. So ato makita diri nga diin ang
ang mga Kristohanon usahay ang kaning pagpangalagad sa Ginoo ato ni siyang gihimong add-on sa atong kinabuhi. Dili siya add-on. Dili siya pwede nga diin mura tag nag-order ngadto sa fast food sa Jollibee tapos pa-add-on kag fries or unsa. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo is given na siya nga dapat ato gina siyang buhaton. Dili siya add-on nga diin haruhay na ko sa akong kinabuhi, okay na ko sa akong kinabuhi, tapos ako lang ni i-add. Magsimba-simba lang ko, magbasa-basa ako Biblia, magampo-ampo lang ko, add-on, dili siya necessary. Add-on lang, dili siya ingon nga menu nga diin nagkinahanglan ka nga mao ni siya imong gi-order jud. Add-on lang, pwedeng wala. Dili dapat ingon ana. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo, atong iluhon kung kinsa ang Ginoo sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagbasa sa Biblia, pinaagi sa pag-iistorya sa Ginoo, pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa pagpaminaw kung unsa ang mensahe sa Ginoo sa tuwa, pinaagi sa pag-involve sa atong kaugalingon sa ministry, pinaagi sa lambigit nato sa mga buluhaton sa simbahan, og niining paagiha atong nurture, ato ang gibisbisan, atong gipatubo ang atong relasyon sa Ginoo. Og ingon na ng mga paagiha, walay Kristohanon nga mature sa pagpangalagad kung wala siya gigamit sa Ginoo. Wala ingon nga diin, okay raman ko nga ari ako magsimba sa balay. Pwede man na siya. Dahil daghang mga tao nga diin, instead maadto kog simbahan, mas tambol raman nun ko sa ubang mga tao didto. Hari na lang ko sa balay mag-worship. Yes, pwede na siya. Pero sa Biblia, kanunay ta nato nakita, there's one another principle. There's fellowship. May fellowship, bear one another's burden, help each other. Like there's a lot of one another principle. Nga diin sa matag-usa, sa matag-usa, sa matag-usa, sa matag-usa. Wala ta gitawag sa Ginoo nga diin nakadawat na ka sa mensahe, nakaila ka kung kinsa ang Ginoo. Okay, so diya sa Rome tapos ikaw ra magbuhat niya na magministry ka sa imong kaugalingon, magbasa ka sa Biblia sa imong kaugalingon, magsimba ka sa imong kaugalingon. Lisod kay na siya. The purpose ngano kita mga gitawag-tawag simbahan tungod kay magtinabangay ta, and the purpose is this word edify sa English. Kaning edify is mao ni siya ang pagtinabangay para motubo ta. Dili ta mo ingon nga diin ang usa ka kamot maingon sa mata nga diin lahi man ka, mata man ka, ako kamot ko, importante ko. Di na siya pwede mo ingon ang tiil nga diin kamot ra man ka, ako tiil ko, ako may mulakaw, importante ko. Kung naay makuha usa, naay apan, makita na ito nga naay diferensya. Ang gusto na ko ipasabot, matag usa sa tua is gihatagan taglahi-lahi nga gift sa Ginoo. Nga din atong gamiton para unsa man, para sa pag-edify sa matag usa, para sa pagtabang, para mas mutubo pa ta sa atong isig ka Kristohanon. Mao na nga diin, dili ingon nga ad-on ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Kundi importante og importante kay na siya sa atong kinabuhi. Kung nihunong na ka sa pagpangalagad sa Ginoo, tanaway mong kaugalingon nga patay na ka diha sa Ginoo. Tungod kay, unsa may tumong, unsa may purpose sa tao kung wala siya Ginoo siyang kinabuhi. Patay na ng daan at tubangan sa Ginoo. Panduha sa 59 hantod sa 60, atong mabasa diri nag-ingon, og miingon siya sa laing tao, sunod ka nako. Apan miingon ang tao, Ginoo, muuli una ako aron sa paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. Laktod nga pagkasulti ang kaning tawhana miingon siya, Lord, Ginoo, mosunod lang ko nimo. Pero time sa naasa ko'y buhaton. Ilubong actually ang kani sa ilang context in the ancient times, sa panahon kanin Jesus Christ, nahimo ni siya nga culture sa ilaha nga diin ang mga anak mao'y ilang responsibilidad ang mulubong sa ilang nga ginikanan. So ang kani majority sa mga theologians ilang nakita nga diin actually ang iyang papa is buhi pa. And then iyang giingon, Lord, wait sa mauli isa ko sa amua, magpaabot ko nga mamatay akong papa, tas ikamatay sa akong papa, ana pa ko mosunod nimo. In short, ningon siya nga diin, wait sa, if wala na ko'y obligasyon sa akong pamilya, mosunod na ko nimo, Lord.
Ang murabag, wala man ko niingon nga sayop, dako kayong sayop ang dili na kamusimba para lang sa trabaho. Wala ko niingon. Pero ang akong pangutana maulang ni siya, unsa man ang kabugaton sa imong kasing-kasing, sakto ba or dili? Kaya mingon kag sakto, pwede ka makahatag og rason. Pero mingon kag dili sakto, maayo po na siya. Tungod kay daghang trabaho, tungod kay na bayranon, na obligasyon, mao ni siya. Tapos ang tendency, pila na kabuan walay simba-simba, hapit na lang mo tuig di makasimba. Tungod kay maulagi na trabaho. Usahay biya, ato ani siyang ang rason nato mao ni siya. Kasabot ra man gud ang Ginoo. Kasabot man ang Ginoo. O kasabot ka nga napay mas okay nga dapat anong pagabuhaton. So, first step nga imong buhaton is i-pray na sa Ginoo unsa may dapat buhaton. And then, ang Ginoo magalamdag sa imong kinabuhi. Usahay daghan kitag mga rason nga diin ganahan ko mosunod sa Ginoo pero murag dapat ako say mauna. Murag dapat na dili maguba ang akong schedule. Nga pwede ko makagahin ko mga plano, na ako'y 1-year plan, mo ni siya kong buhaton sa buntag, mo ni akong buhaton sa udto, mo ni buhaton ako sa hapon, mo ni siya nga schedule. Ang tendency, kabalo kay ta mo schedule ni ini mga butanga, pero di ta kabalo mo hatag og schedule para sa Ginoo. Ngano lisod man na siya. Kabalo man ganita mo hatag og schedule sa mga butang sa kalibutan. Ngano di man ta kabalo mo hatag og schedule nga kani siya nga oras kay ako ra jud og sa Ginoo. Kani siya nga oras magigistorya ko sa Ginoo. Kani siya nga oras kay mobasa ka og Biblia. Dili siya lisod if ganahan jud ta. Pero lisod siya if wala tay kasing-kasing ana. Mo nang giingon sila nga diin kung di daw ganahan, daghan kay grason. Kung ganahan daw is daghan kayo mabuhat nga rason nga mopadayon siya. Kung ato siyang tan-awon sa atong kinabuhi is ingunana po na siya. Kung ganahan jud ta makaila kung kinsa ang Ginoo, kung ganahan jud ta mogahin og oras sa Ginoo, walay busy nga schedule na to. Available tanan matag adlaw. Kung ganahan lang jud ta makaila kung kinsa ang Ginoo. 5 minutes nga pag-ampo, 5 minutes nga pagbasa, 5 minutes may kag 10 minutes nimo nga hatag taga-adlaw sa Ginoo. Kagamay ra ana, 10 minutes. 10 minutos nimo nga paggahin og oras sa Ginoo, kagamay lang ana. Pero usahay ato pa jung kawaton nga hantod tibok si mana wala lang jud tay panahon sa Ginoo nga din naa lang tay panahon sa Ginoo sa panahon sa Domingo. Dili ingon ana. Kablaw ta nga sayop gina siya. Di na siya pwede nga Lord, mo follow ko nimo. Unya na lang. Ugma na lang. Sunod simana na lang. Nawili pa ko sa akong mga butang nga dapat kong biyaan. Atong tanawang nga din sa Matthew 6:33, unaha pagpangita ang pagkamatarong ug ang himaya sa Dios ug ang gingharian sa Dios ug ang tanang mga butang igahatag sa Dios sa imuha. Ang sekreto mao ni siyang unahon nato ang Ginoo. Ug ang tanang mga butang isihatag sa Ginoo sa toha. Ngano man? Tungod kay mao ni siyang gusto nako ipasabot. Ang Dios mo itagiya sa atong kinabuhi. Ang Dios mo itagiya sa tanan. Ang Dios mo nasayod kanus aniya kuhaw natong kinabuhi. Laktod nga pagkasulti kanus ata mamatay nasayod ang Ginoo niini. Ang Dios mo itagiya sa atong kinabuhi, tagiya sa tanan, tagiya sa imong pamilya nga grabe nimo pagpaningkamot, tagiya sa tanan nimo mga anak sa minahal sa kinabuhi. Tanan-tanan nasayod ang Ginoo ni ana. Dili pa ba na siya igo nga rason nga diin atong gahinan og oras ang Ginoo seryosohon nato ang atong relasyon sa Ginoo? Kung mailhan nato nga din ang Ginoo mo nagkupot niining tanan.
ang Ginoo mo'y mag-bless nining tanan, ang Ginoo mo'y maghatag nining tanan, dili pa ba na siya igo nga rason nga din atong ihatag bud ang tanan diha sa Ginoo? Kung atong tanawon kinalasa nga bersikulo 61 hangtod sa 62, may laing tao sa ikatulong tao usab nga miingon, mosunod ako kanimo Ginoo, apan tugoti ako una sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Pasabot niya na is mananghid ko sa balay o sa akong pamilya. Sa 62, si Jesus mayon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magsigiglingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios. Ato makita diri nga diin, dili man sayop ang moingon nga mananghid sa ta, no? Di man sayop na siya. In nature dili gina siya sayop. Pero nakita si Ginoo ang iyang kasing-kasing. Ang iyang kasing-kasing is dili siya andam. Ang iyang kasing-kasing is na siya gitawag na tuog divided loyalty. Wala siya naka-focus. Ganahan lang siya nga diin mukumit siya as if nga musunod siya sa Ginoo. Pero at the same time, 50% is ni kupot pa siya kung sa mga butang nas kalibutan. Moran ba na siya nagsimba ko sa Ginoo pero at the same time magbisyo ko? Maringon na ba? Mata-mata sa langit, matamaan mo smile. So ingon na siya nga diin sa Domingo, mga lagad ko sa Ginoo, magampo ko sa Ginoo, magbuhat kog maayo. Pero pwede lang nga magpabilin pud ko sa ako mga bisyo. Ingon na siya nga style. Di na siya pwede. Ilang gigamit ang kaning ningon siya nga kung nagsugod og daro dili ka magsiglingi sa likod. I mean sa ilang nga panahon labi na sa mga mag-uuma nasayod sila nga diin dili magsigiglingi sa likod. Tod kay nga naman dapat focus ka diha sa unahan tungod kay masigi kag lingi sa likod, ang tendency kay magkagiwang-giwang na imong agi, hiwi-hiwi. So i-focus ka sa unahan para straight ang imong agi, straight, di isiglingi sa likod. Marabag nga lagad sa Ginoo pero at the same time mobalik gihapon sa naandan nga mga sayop nga binuhatan, balik gihapon sa kalibutan, lagad sa Ginoo, balik gihapon sa kalibutan. Marabag nga lagad sa Ginoo mo simbay nagdomingo pero magparty, magbuhat og bisang unsa mga butang sa the rest of the weekdays. Nga marabag sa panahon sa Domingo mo shout ka, mo syagit kag I love you Lord, tas sa panahon sa Lunes hangtod sa Biyernes mo kag I love you world nga murag ingon ana. Dapat dili ingon ana. So ato makita diri natin mga pagpahinumdom nga diin dapat ato makita nga diin si Ginoong Jesucristo is takos siya nga din ato ang simbahon, takos siya nga diin atong sundon tungod kay siya ang Dios nga din gihatag niya ang tanan para nato. Mao na nga ang atong kaharuhay, ang atong kalipay, atong isandig diha sa Ginoo. Panduha nga diin takos ang Dios nga din atong hatagan sa kinasing-kasing gayud nga pagpangalagad, kinasing-kasing gayud sineryoso nga relasyon nga naman tungod kay ang Dios seryoso kay siya nga diin tungod sa iyang pagkaseryoso, tungod sa iyang dakong gugma, is andam siya mamatay para sa toa. Pantulo ato makita diri nga diin si Ginoong Jesucristo is takos siya nga atong alagaran, takos siya nga atong simbahon, dili tungod kay magduha-duha ko sa paghatag og pagsalig sa Ginoo tungod kay nawili ko sa mga butang nga nas kalibutan. Nga murabag kung ako ihatag ang tanan sa Ginoo basin baya, murag usa ka tawo gani ka na natagak sa pangpang, nagkupot siya sa gamot, but at the same time nagkupot siya sa pisi nga nagtabang niya tungod kay basin mo buhi siya sa gamot, basin dili ka daog ang katong pisi nga mobitad niya tapos mamatay na noon siya. So tendency nagkupot siya sa pisi, nagkupot siya sa gamot tungod kay hadlok siya matagak. Di po siya ganahan magpabilin sa gamot tungod kay kupot siya sa pisi. I mean, basin buhian po niya ang pisi, I mean, di po siya ma-rescue. Pero at the same time, di siya mabuhi sa gamot kaya wa siya salig. Yung nana ba? Hindi siya pwedeng yung nana atong pagpangalagad sa Ginoo. Ang Dios, Ginoo siya, tinuod, Dios siya, siyang tagya sa kinabuhi. Kung muhatag man ta mo simba tas Ginoo, mga lagad tas Ginoo, natay relasyon sa Ginoo, ato na lang ihatag ang tanan. Ngano magbilin-bilin pa man taog mga unsa mga butanga. So, ang mensaheng niining taknaa, niining adlaw, ako nag-aampo nga diin
ang mensahe is nag-istorya sa atua. Mao nang nakoy pangutana, igsuon, kumusta man ang imong pagpangalagad sa Ginoo? Okay pa ba? Na pa ba kay oras sa pag-ampo? Na pa kay oras sa pag-simba? Na ba kay oras sa pagbasa sa mensahe sa Ginoo? If ever wala na kay oras ni ini, dili siya normal, honestly, sa Kristohanon nga kinabuhi. Usahay na himo siyang na-normalize siya sa Kristohanon nga kinabuhi, nga normal lang nga matag Domingo moadto og simbahan, normal lang nga murag di ko magampo sa matag adlaw, magampo lang ko sa panahon nga mukaon. Murag normal lang nga dili ko moabli og Biblia Lunes hangtod sa Sabado. Moabli lang ko og Biblia sa panahon sa Domingo. Murag normal lang na siya. It's not normal. Sa ingon anang paagiha, wala ta nakabantay nga din ang atong mga practices sa hinahinay ni palayo dieta sa Ginoo. Kung ganahan ka nga diin mo balik duol diha sa Ginoo, dili ulahi ang tanan. Karon ang takna nga diin mobalik ka sa Ginoo. Maghinulsol ka kung unsa man imong mga sayop nga nabuhat. Kung unsa man ang mga butang nga mao'y nakabitad nimo palayo sa Ginoo. Ayaw pagingon nga wait lang sa time sa dili like sama sa tulo ka lalaki. Wait lang sa Lord, time sa Lord. Naa pa, wa pa ko nahuman. Ayaw usoy ki ang panahon. Ang Dios mo'y tagiya sa panahon, ihatag ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Magampo ta. Ginoong Dios, ninintaknaan mapasalamaton kami sa imong mensahe nga imong gipaabot sa matag usa. Oh God, we're very grateful, Ginoo, nga diin ikaw ang Dios nga diin naghatag og nindot kayo nga mga pagtulunan, Ginoo. Bisan Ginoo pagpahinundom sa matag usa, nga diin ang tinuod nga kalipay, ang tinuod nga kalinaw, ang tinuod nga katagbawan, Ginoo, naa diha sa imong presensya. Ako, Dios, nagaampo, Ginoo, sa ako mga kaigsuonan, o Dios, nga nahimong bugnaw sa pagpangalagad. Nga diin, ang pag-ampo, ang pagbasa sa imong pulong, nahimo na nga dili nila kalipay. Tugoti, o Dios, nga diin ang padayon nga nagapanlihok na balang espiritu, padayon, o Dios, magapanlihok sa ilang kinabuhi. Nga din, mubalik Ginoo ang kainiton sa pagpangalagad, mubalik ang kainiton sa pag-ila kung kinsa ka nga Dios sa ilang kinabuhi. Ayaw tuguti, o Dios, nga din ang pulong nga among nadungog karon magpabilin lamang diri sa among nauhuna. Nga din, maayo ni siya. Apan, dili maaplikar sa kinabuhi. Tuguti, o Dios, nga din imo mga kaanakan karon, Ginoo, nga nakadungog sa mensahe og nagpatuyang sa paglakaw, sa dalan, nga wala ka, o Dios, or palayo ka nimo, Ginoo. Pahinumdumi sila, Ginoo, nga diin, anaa ka nga Dios. Lord, salamat, Ginoo, nga diin ikaw padayon magapukaw sa mga kasing-kasing nga nakatulog, Ginoo, nangatulog, na nihunong na sa pagpangalagad. Tuguti, o Dios, nga diin mo balik ang ilahang grabe nga nagkalayo nga pagpangalagad sa imuha. O Dios, ikaw Ginoo padayon magabless sa matag usa. Bless this church, TLCC. Bless your church, O God. Salamat sa tanan, dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan, kanimo lamang tanan, duog himaya, sa pangalan ni Jesus. Amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. We are currently fundraising to support our Barilli renovations. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.